Ay! Kahilas ba? Panarbaho mo, oy. Lihok sad mo. Ayaw sagsalig sa mga tawong nga sighatag ninyong ayuda. Sayang inyong mga lawas, mga dagko kaysa nga tanan, pero walay mga gamit. Sigra mong gasalig, salig. Sigra mong yangungo, sigra mong pangayo. May untag na amoy kapansanan nga dili mo kabalong mo lihok. O na amoy mga balatian nga di na jud mo kagimokan na. Kay masigi na lamang tagpangayo og kwarta og ayuda sa mga tawo nga ning kamot sa ilang kinabuhi nga aduna po'y gibuhi. Nya ikaw diha, gapadalyang lang ka, gapadako lang ka sa imong boy-on. Padyo kay gibuhat, sayang imong kusog, sayang imong ligon nga panglawas. Kung imo man ang usikan, sa magkagpundo diha, kahulat ra kag kanus amo abot ang grasya, lihok-lihok din pag may time. Hilasan gyud ta ani mga tawo no. Mga lahig na ning kamot. Sila dawat limpyo. Maayong hapon sa tanan, welcome sa atong live. So karong adlaw, iturta mo. Ang atong topic karong adlaw, maning kamot, dili magsalig, o dili magsigig pangayo og kwarta. Manarbaho ta. Dako karon diri sa among beautiful venue sa kasal ni James ug ni Janet. Correct mi day. Simple ang decoration day. Rustic maguna siya mo nang brown o green gold ang combination mo nang di kay nato ma-appreciate ang iyang contrast. So mauna siya ang kanaas for today's video. So finishing touches na lang siya. Mahuway sa miday kay kapoy kaayo. Sakit na natong palupian tube o kinodkod. So mauna akong ginaingon sa tanan. Ako ganahan ta makakwarta. Mintras ligon pa ato mga lawas. Mintras gatagan ta kusog sa kahitasan. Gamito nato na. Dili kay magpaharuhay ra ta diha. Alaot biya di mo maluya ng mga taong naning kamot sa ilang kinabuhi unya kamo dawat limpyo ra mo. Saan? Buti pa sabot ana. Mag-init yun akong palupian tube ninyo ba? Shout out kang mina lang. Mayong hapon sa tanan. Welcome sa atong live and sa atong topic karong adlaw. Pawalabas kalay sa mga boring at walang ginagawa sa buhay sila. Pinaso Bia Sofia, Miriam, Vesam, Ardaluz, Fiken, Janet, Jederico, Emalyn. Ayan dahil nag-init akong palupian tube dahil. Oo, nag-init akong palupian tube. Kaya nag-PM na ako. Kabayuta ka. Ano ako magyud sige, oy. Kabayuta ka, kasaligra ka sa imong sweldo sa kuan, sa Facebook. Salig di ay. Mura di kag nakailan ako. Maugo ni mga tao, mga judgmental. Mga taong walay lingaw sa kinabuhi. Gi-iskan-iskan ta nimo akong Facebook para makailan kag kinsa ko. Dili kay magaingon-ingon ka diyang nagsaligra ko sa sweldo sa Facebook. Kabulo ba kabila ko sweldo sa Facebook, bading gamaya. Maong naning kamot ko aning pangitag kwarta. Ayo pag-ingon ana day. Mao na diha. Mar Alpida kog dumagete day nag-set up kog kasal Ederic Redel Espinoza and Melanie. Nagalguol akong palupian tube, Emalyn. Kagasaligra ko ko sa sweldo sa Facebook, oy. Dili ta sikat. Di ta kog sweldo. May nalamag magka-sweldo tag G's kapin, makaabot og 20, daog na. Kung mo'y saligan, pas mo tibuok pamilya. Judith Impases, Elizabeth Visam, and Jiwi Sadjo. Mandi Tabunan. Oo. Mahibalaan man nimo oy. Kani siya kay butulon man sa siya mo na magalagot ko yan isa mo tog kaurusan ni ako ang palupian tube. Butulon man sa siyang nag-comment sa ako ang nag-message sa ako ang kuan messenger. Usa ka maingon, hi Calbert Tubalia, shout out ni Sheila Hilado, Alpi, Aliana ni Camorino. Usa ka maingon nga dakog sweldo ng vlogger da nga pinasagad naman sa mga vlog may kay big mga views. Asa man ka magsweldo og 50,000 anang imong views 3,000, 5,000, 20,000. Buang na ning kalakihan ni.
RJ Richel Buena, di ako karon gapahuway ko kay kapoy kay san init kay sulod alangiing. Lamig diri sa gawas kay medyo hangin-hangin. Hi Kring Kring, Dave Miheras, and Elizabeth Jacosalim, Jericho Repolyo. Diri ni sa YMCA, bye sir. Lily Faith. Diri ni sa YMCA, diri sa Talay, Dumaguete. Na, wasa na ko siya patuli og reply kay busy mo kung adlaw-ara parang dili ko busy no. Na, tagud-taguron ko yang Fallopian Tube para maramdaman niya ang paghihiganti ng mga api at mga naningkamot sa kinabuhi. Madam Hinara Lerian, Aliana and Pino, Emeline Iloy Hulit. Yeah. Lami siya ingnon naminaw ka man karon day no. Comment ka dire day kay lapaon ko ng Fallopian Tube nimo. Merna Simon and Peter Paul Loyola Estera. Mahibalan nimo ang vlogger kung dako kay sweldo kay sa mga views kung naabot na mga million 100 views kana dako kay nagsweldo panulay kang dako Emblode Malordes, Rocky Gwen. Pero kung ang views in tawon day maluoy ka 3,000 na ay 5,000, 10,000 swerte 20,000 o kaswertean 50,000 asa man taw ka manangkong ana. Ay, pagkapaitan ni mga tawong walay mga lingaw sa kinabuhi. Ijud po ko, magsalig anang sweldo haday, kay ako day diri, paningkamot yo ko day. Wala ko adlaw ipalahuway day, basa na ay rocket. Ako masang gilantaw iyang kuan, Facebook, paglantaw na ako Oy, naunsa man ning mura mag-opposite da itaan ni. Nagalantaw ko, mura man siya kanamulay kabilinggan sa kinabuhi. Jenepe Hedawo Selmodaro, Anne-Marie, Ben Isaac, Larry. Ang paglantaw na ako, kaga-double check man ko mo, na ginaagong manghilabot mo, ayaw nagulaman mo kung na may Facebook, kay ma-double check, biya pod godpod mo. Kondrada Credo Akadal. Paglantaw na ako, ning kong na, unsa maning tawuhan ning mura magasalo ranig ulan gikas langit, di gidagwan ni kabalong mga los, makaligo ranig mataligsikan og maulanan, na tanawa ra. Muning usahay makaingunta ni mga tawuhan ni nga gahistorya sila, gahisgot sila, pahinungod nimo pero ilang mga kaugalingon ilang ipadunggan. Mga bogong dagko ha. Pangpiloton ko ng mga Fallopian Tube ninyo. Evelyn Bagyo, salamat sa 50 stars. Early 7 Strike Land. Chris Ayan, maayo nga hapon. Estela Pinoso Capos, Cheche Ble. Salamat sa 50 stars. Pinaka-boring na weekend. Mauna yung pinaka-boring na weekend. Pero ako din sa iyo pas buntag alas 8 panimatan ako kay nangita ko kwarta. Kay igbuluhi sa akong boyfriend nga 5 ka buok. Kay usaon na lang ni amo anak gatutoy ning 3 ka buok kaning usa gangipon. Gasuol ning ngipon unsa may ako ipatambal. Chris Lele Lutos, Iloholit, Pailom, Rap. Siya Bibang. Usay Bibang ugma. Unsa orasahan ng imo Bibang pag sureball diha. Nabuang na, naghisgot pa gani ta. Wa pa kita nag-confirm ani, napatay tang Agnes the 7th Rangers and the 7th Dragon Balls. Evelyn Bagyo diya sa Japan, Bin Isaac. Mahon na diya ta mo sip diya sa atong kinabuhi ba. Kaya kani magong social media, sa gusto ni mo sa dili, mis kapag kag-alao ta kakapobre kay kasangatanan, daginuton pa jud ka aning imong mga followers nga mga walay kalagog espiritu. Ginny Ehe, Jose Villagracia Rosiana, Mary Ann at Kapin. Daginuton ka. Oo niya. Sus ko na unsan. Ako ang gibinagsan nino kay wala man ko ilingaw. Kung nara ko ilingaw, di man ko anak nila magpanghilabot. Wala na ko kakita ni baby boy ni mo. Wala na. Ako nang gibogto ang mga Fallopian Tube, Chris Ayan. Annabel Abilia kay hasol na kaayo. Sigitang kajirjiran. Gitor ka nagpilas ni akong bilahan, Lotlot, Emilet, Ira, Chris, Abaluas, Jesselyn, Vlog, Ilot, at tanggalan na to og ubari. Tanggalan na kong sulod sa ginhawa para magkamatno ni siya, oy. Maricel Hesarsan at Ligaspe. Na, sila ni Estrara. Magalantaw ta sa atong kaugalingon. Dili ta magbantay sa uban. Ato sang i-improve atong kaugalingon. Kung tingali, pag lantaw na ko siya ang Facebook, mas dato siya nako. Kana, mauluhod ko kung dagkutan ako siya kandila nga kandilarya para mawala iyang pagkapanulay pagkabugoon. O nga kapag lantaw na ko siya ang Facebook, otro man pun minga pareha man pun minga gaanto sa kapobrehon. Jennifer Lopez. Marie Aus Credo, salamat sa 99 start. Paarion ka, Ogma Deres Balay, alas 9 for final instruction and everything. Ayo, instruction pa di ay. Ayaw kasoko bang.
Kay magrenyo para bagod ko. Marcos, I love you, Agnes, from the bottom of my fallopian tube. Maana ako og maiyaan, ayaw sa aron, kay baling bisiyas akong fallopian tube. Nicole Ragay, murag, gira imong fallopian tube di ay, oo, Marises Sarsa. Munang, nakaminos ang term, ana, nakaminos. Ang nakaminos po nimo, mas minos pa pag panginabuhian, muna nakapait diha. An Marte, Marcos Tario, Marvin Lot, Jose P. na Alaban, shout out sa imong sister nga uga kaayo otro po ng uga kaayo dia. Leopold Alili. Stay happy ra God madam spread love radyo. Dili pwede mag-spread love taning Sabado nga boring ka isa nga tanan. Ang ako lang gyud kung manghilabot na manggod lamang ta dapat dato pog ka, kwartahan pog ka. Kwartahan ba Joanna Duque? Heart ninyo, kwartahan pa kay makaingon na pero isag din lalaman kay kwartahan maguna siya. Mis kag isolokol nato dila ta mosokol tagaan na gulaman nato siya karapatan nga daog-daogon ta kay mosokol ta kita mapipapreso pa blatter wati ka sokol kay dato siya. Pero paglantaw nimong pobre sa uyamot na dire magyamyamanay gud ta. Kamang mga hilabtanon kay sa nga tanan og mga murag gud mga dagko kay fallopian tube. Ayaw ka soko dalo di pasag di inggit lang. Dili sa ingon nag-inggit-inggit siya sa ako. Ang ako lang kung manghimantay ta dapat mas kwartahan ta. O di ba bibang? Unya Judith Impasis Suyaon rana bayhana. Wa na siya ilangaw. Dapat pitkan ko na yung bilahan ba. Ako gunang wiyo na nga bil siyang bilahan. Adoy pasag din ang importante. Dili dagom ng atong bilahan. Ramil Igmin Donsal diyan sa Bangkok. Shout out. Ato na itagay na to nigtuba. Dahil pag human mo ginhawa ko. Ako i-timing siyang ilong para matumba na siya. Wala man ko'y kuag mainggit-inggit na siya. Kay normal ramang gundang mainggit na pero ayaw po lamang kong i-message. Ay grabe sa kay kaayo. Gi-message ko ni mo. Panulay man ni siya. Uy, gi-message magkukos akong Facebook. Messenger. Maunag ako madam dili jog ko maghilabot. Maghilom-hilom ragyog ko. Oo. Maghilom-hilom ragyog ka kay usa sa mga adlaw ni ini mo ti orok jog ka kaunon jog ka sa yuta. Jema Diraya regards daw nimo Alvin Inopia. I-rebound ko day. Mare Credo. Prino pod piste. Ngano man po magprino-prino ta dire sokol oy gobot ra gihapon atong Kapitolyo ay sagdi na sila magagobot na sila kay napo kag orong problema kani ako sulbaro na kuning ako makiyahanay tag sulbad ato mga problema. Ako bita madam hapit na madato kwarta na lang kulang pareho Tanel Kurt Flores Lyrich na unsa na po kasayo man kay na high blood. Sayo na high blood nga kagahapon pa nga high blood ni wa pa may naog-naog ni akong BP mis kag nitumar na kog losartan. Benlot Amor, Alban Refugio Maratan, Richelle. Sa tagahunob, regidor diya sa Gunob, Lapu-Lapu. Yamada o sa atangan kay imong opera. Suskog. Na dinhi pa nagtaga-amo, panilayo, mampod kay ito, mampod Mindanong panulaya siya. Munang confident kay siya manghilabot sa akong kinabuhi. Kaya na dinhi pa lang na siya sa Negros, sulburon ko na siya boundary to boundary. Nga no, god lamang. Ako kung agi-agian iyang balay, mga bagmansyon iyang balay panulaya sa iyang pareho raman po mig nagapangatak ni amo mga atop nga kagawaw na kay isang tanan. Ngano bagay sapot man ka sama na imong agtang bono dayon, Miras Yason bono. Ni samot kog kasapot kay wa ko kainom og red horse. Unya kapoy kay kag trabaho ni samot kog kasapot. Unya pa may man masweldoan ani. Dayon taong ko skillet day. Ako ta ibot akong bag dire kay init kay sa sulod. Lami diri sa gawas kay maka hanggam ni atong ilong og presko kay hangin. Madam Jensing ko. Shout out kanimo dia Madam Joy Mariano Zamboanga City. Alvarado Roma Aisa. Maboghat ka Madam. Naboghat ni akong fallopian tube. Sige hunang-huna ni mga tao maka-stress ka isa nga tanan. Unya mingon sila ayaw ka stress di man sa nimo malikayan nga dili ka ma-stress kay kanang mga messenger basahon man gud nimo. I-drink pa na og RH na kinahanglan na puntaan ning ayuda Madam Hinara na ba diha kay 120 raman ang Red Horse Madam Hinara ping LP kana gyud ma'am larga bola ni target 15 Rumble 35 kalmahi gwapa yan Sanchez dili pwedeng kalmahan kay kalmahan gay nato na minura natog maaloy mag-anad man ni sila god maka kaning mga piluhan kay sa mag-anad ni sila kay magara-gara man na sila kay magatuo man na sila wala na mo sokol nila.
aberdere iplastada na imong fallopian tube dahil kay hinay-hinayon kog ibot ng mga bulbul na gamitan ako og polar. Madam Jackie Hansen, how was your communication with our municipality and the assassination ba oy registration of your activity? Love ka na mo, madam, kaya ang dili mahigog magkanako, dili malangit. Mira, otro ka rin, mira, pasalamat ka. JP Jem, Tatskilin, gabi ira ng ilong-ilong mira. So, ipasubay tikaw day, di ka kaihig, 5 ka tuig, Jinkipe, Montesina, Soliera, Jabone Wing, nas kaarbo baratura, sa isin talagi, onya, kay onya pa maming gabi, ani maswilduan, Josepin na alaba na ako'y usa ka botelya dire, usaw man ako na botelya, Josepin na, ipabaligyan ani mo na ako. Amega, order. Red Horse na magay makapakalma na ko dahil sa Raditors, belated happy birthday ni Fem Regalado. Buhi pa dahil na si Fem Regalado. Nakabuhi na din sa hospital nga wala pa man. Marcos Torio, Mama, I love you, Ma'am Emily Casas, JP sa Cordoba, JP James. So ang atong topic yung karong adlaw, dili manggilabot sa kinabuhi sa uban kung wala ka nakapatutoy niya atong bata pa na siya. Dili ka manghilabot sa status sa kinabuhi sa uban, labi na kung wala ka kabalo og dili mo kauban sa trabaho. Labi na go, dili ka magbungat-bungat og istorya nga mingon ka nga dato nya wala po ebidensya sa financial status nga no, nakahawid sa akong bank account, nakahawid sa akong card eng this is uban pa. Na Amega, may pareho ko ni Amega ka ng kwarta mo palit og redos pakit ag 20,000 ng lalaki, di zero na pog ko. Mangtas mangonis Amega. O salamat sa 75 stars kung kinsa ka man, di mabasa imong pangalan. Salamat sa 75 stars. Nining Sorbida, James Plesies, Pulomolok, South Cotabato, Josephine, Shehan, Marcampa, and Joy Canos Abad. O pareho aning Amega nako. Yang sugoon ng lalaki og Oscar Grande, pero pag ku-ospital ka, kuhaon ng 20,000, kuhaan ra og 1,000 ka na, may tinood nga dato. Manang ko magkuyog, ming Amegang Chel, Montebon Drapol, sikong kasiro. Asa man ilugar, nagakong 350, 150, wala gyud. Mana iyata ng lalaki, tanang gwapong lalaki, dagkot na niya, kada na disco og dispiras. Diana Meng, Habit, New Zealand. Muna akong ginaingon, para dili ka magsigig panghilabot sa kinabuhi sa uban, keep yourself busy. Manarbaho ka day, kay galantaw ra ba ko nimo day, ka-duster ka day, murag imong duster, murag pulo na katuig, wa nimo ilis-ilisi. Unya, gadalyang na imong naong, na imong bukal kag kay, murag kag aswang, nga wa nakatugdong og sayo. O, nabuntagan, na-stress, Florence Doble, Dedria Taam. Pa-shoutout sa akong booking unya na Baby Boys na paligo na daan. Okay, kay bigaon man sa kakaisa nga tiyan ng chill. Oy. Pa-shoutout kay Mose Kabiti Naik. Atong patubilan ring usa ka botilya. Namang hagit ka na ko si pinang bakante man sa danay mga Red Horse. Jose Cohen Mira sa iso ng agtang atiman na wala na. Ning akong agtang kuan ako bikin sa mangoy na 120 dabe. I-donate na nas Oscar Grande ang agtang atiman na lagi mamuot ko sa Red Horse. Utang dayon atong gokdon kag pasagbari. Apay basaan ang tagas kay sa tanan Mira. Bitaw aside sa ako mag-target atong bayihan, no? Ako mag-target niya. Ambot ko sa kalagot niya nako. Kay usahay manggod kaya ako mga topic pang personal ba, pero wala man jud ko gipaigan ana. Kay suhin-suhin naman akong suon-suon raman ang ako anak ko makita sa TikTok ba. Dahil mag-topic-topic og mga personal life ka nang very relatable. Dahil mo siya kita ko ng bono pag-abot sa kanalasan. Wala man ito ako gipadunggan. Basig na ego ba siya ato ba? Kay kabahin maguto ka ng magsaligra, mga kwartahan nilang mga parente, nasa abroad, magsaligra, dili na manarbaho, sigara paabot og ayuda, makasabot atong pandemic, pero karon kay normal na, nanganad naman hinuon, gihimo naman hinuong karir ang pagdawat sa ayuda. Mo akong dugay-dugay naman gusto niya kay murag ni trending siya karon kay naabot mag 100,000, pero di na to mo sweldo kay pila pa man to ka bulan, mga 2 months ago oy, mayroon to karon tong bulan na oy. Si Relina Evangeline Umboy, Janilin Bagay dyan. Tisay Korda. Maon na.
Magasige tag hangad, sige tag hulat, nya dagko tag mga lawas, gahi na kay tag mga bukog, dagko kay tag mga ugok. Unya ato ra gyapon gisalig ng ato mga personal nga mga panginahanglan sa mga taong sige gipadala. Sige hatag og kwarta, lami baday na paminawon. Thank you, Miss Eli. Very accommodating kaayo ang Sambuanguita Municipal Hall. Nabok na og Jonel ang mga toyo. Thank you. You're very much welcome, Madam Jackie Hansen. Way to go and may God bless your processing. Dice Art Ditors Ludi. Ma-shout out dira lagi ba? Ay panghilabot ana akong ilong tisay kay muliwat ganas mong bata tisay magmahay gyud gaday. Oh, salamat sa mga star senders o sa tanan naluoy nako. Ni uban diri sig katawa di gud lamang makatabag palit og Red Horse. Pa shout out man po si Tita Judith Mateo from Occidental Mindoro. Mo na kay kalagmitan po sa mga tawo manghilabot nato katuman sa mga walay lingaw. Katuman sad gug katong gadagko ra mga buyon gadalyang na lamang pagmata, kaon, katulog, sugoon, masuko pagyud naunsa man na sila oy. Jackie Lee. Da reklamo lagi ka basaha labi pasagdi lagi na basta mapamuot na Cougar Puma. Jenale, sweatres regalo na ko 5 PM 488 ni gawas naman na oy. Chay. Di man ko kabasa ko against the light maning panulayan ni akong cellphone. Mitindok. Pagkahigua kay nariak man siya mami. Naigo tingali iyang palupyan. Job. Reading kong Israel Rigo. Naigo tingali ang palupyan. Job. Kaya nga naman sa kang mo react nga kaila ba di ay taga Mindanao man kaw niya taga Negros ko. Nga naman sa mga hilabot ko sa imong kinabuhi nga busy man kaayo ko yung taon inday. Agoy Kabono. Vince Yalom and Mercy Grace Bibian Baro Trinidad. Unsa po ni Santo siyang hunahuna nga sa tong lugaras Mindanao oy. Andi ko ka memorize lisod man tong pangalan niya. Tuadag wishes doors volcano. Unsa man pong hitabo ang hilabot ko nimo nga di man sa takaila, di man sa ta close. Gcash mo lagi ay taga og pagpakalma. Taro nga da jiwi sa jo kay ako magadahom ra bagog ko unsa man tagaan ti og Gcash jiwi. Emily Jo Ando dia sa Davao here. Alejandro Binaventura. I-shout out sabi kay mag-send ko dayon og stars. Humana Alejandro, ayaw ko hadlok-hadlok ka. Nahumana jud mi Ma'am Eli, maulagi ako unya pa. Bago ra kong nahuman og decorate. Kuya, na ay mga regards nimo. Di na kog lalaki kay gasto ng mga lalaki gadugang nagkapobrehon ako. Na ano ko'y boyfriend 5 kabuok puro na skinder. Abu Sayap to siya na, nabuang na. Bunuan na Ma'am Jubita, Ariola Ruby. I know nga dili lang ako nakasulay. Ako tingali lain mang tawo. Okay ra pero nasakop to nako patay bono og gyud me. Ako mga sakop di man sa inana palangga man kay ko sa amo ginapatutoy pamangani kog bidbiron sa kapalangga nila. Shout out Jisren, sige na sige katawad Choyens Raymond patay. Lovely Fernandez sila you make me smile always sa Zamboanga City. Sa amo palangga man kay ko sa ngatanan kabalo man na sila. Kanina hinuong laing tawong mo nga wala kaila nato mo oy gabugag pakanaas jabe bang na palig saan ko nag-train back and forth miss kag dili mo backing ng train but niya lahat ay akong findings diring kalakihan ni wow thank you po sa shout out Ariola Ruby. Solera Wing, salamat sa 100 stars Madam Solera Wing. Bulahan ka na nagpaambit sa mga grasya diri ka nako. Bulahan ka na naghatag og stars diri ka nako. Daghan pa mga blessings maabot sa imong kinabuhi pagaligonon ka Solera Wing. Og sa mga stars sendes bubuan mo sa mga grasya, taliksikan mo sa mga grasya, bulldozon mo sa mga grasya, ulanan mo og bahaon mo sa mga grasya ana. Kate Mary Sarcilia tinuod jud Ma'am Eli. Nakasulay mo ana kanang duro-duro gunyang panghilabot sa imong kinabuhi niya wa sa kaila. Richard ta nang kinakusgam dia sa Dawin. Baom Dion, Dai Ditors. Nakasulay mo ana, Alili Faith, salamat sa 50 stars bata pa. Shout out idol bata pa Jome Mundos.
Nakasulay mo ana, Glinda, boss Aki. Kada bang, sige panghilabot sa imong kinabuhi, sige panghilabot sa imong kinabuhi. Muna ba siyang nakabantay siya nimo katong bata pagkahantod nilakaw na kag ni elementary ni high school na kag ni college na ka. Balik so hituha. Nya di ra bago nato close. Sama na sila oy. Basig best friend to siya sa akong mama. JB. O patay oy, samot nang naapa na diri sa amo. Adi lang gyud na nawungon ko na. Kuramuson ko na iyang bilahon, balihon ko na. Ibalhin ko siyang naong ng iyang bilahan. Ako pa, inaning dulom-dulom ning langit. Basta kay, di good magmahay iyang palupyan tube. Sinog ba diya madan sa ili kay sugda na tog tagay ba? Wala pa lagi nihatag og tagay, otro man sa kaday Sarditors or Ercel Logero. Salamat sa 35 stars Jojo Ando. Nakuha na po niyong palalit og sudan. Alilipit. Sindam takag 50 stars madam para maka-RH ka. Dili na kaabot ng 50, 130, 120 ng RH. Grabe po ka alili. Pataplon man sa kunimo. Muhatang nagilama kagkalipay na ako. Pataplon pa dyan kunimo. Jovita Martin, Miloyd, Martin. Sakit good akong kaspa day. Nangulbo-ulbo yun eh. Nangulbo-ulbo. Mayon tatog kaila me, close me, suod me. Kay muna ko Kaila man siya na ako. Sige lang. Tinuod na iyang ipanulti na dili may kaila. Ingon anaon ko niya. Sus langkaton kung bilahan anak niya ba. Langkaton kung bilahan anak niya. Ibalhin ako sa buna. Para kada panalamin niya makita siya unsa kaluag iyang palupyan tube. Chara Elvenia Roa, madam salamat kaay sa 99 start bulahan ka nagahatag sa mga 99 nga mga biton nga mga nakahatag og kahayag sa ato mga kalangit nga gidagom. Bago ra ko ma-move on anang amiga kunuhay mo nya manghilabot na to. Mao na diha. Nya kani man mi amiga di pon mi kaila ka namang hilabot man siya nako. What's the reason behind of doing that? To the person he don't know about the life and the story. Madam, magpanubi na akong sister Lala alam nga walay bisbis. Bayad na Josepina, wala na ibayad karong panahon na. Kung mas kasugo mo na ako, bayad na oy. Relax. Relax. Imod-mod na ko ang naong Olive Alcordo. Salamat sa 100 stars, Oli Alcordo, Chris. Iona. Pril Gabino. Pinyutan, Southern Liti. Kasuway dyan na mamili. Di ara silingan mga marites himoon kong pamahaw, paniotog, panihapon. Mira Saison. Kaya basig inununan sa gaday. Mira Saison nga himoon manggog kag sudan. Inununan tingali ka magmaabot nagpanihapon kung sudan na pamahaw, mapanos na para panihapon. Olive Alcordo. Hasta day oy. Basta ako ragong masulti, matambag ana, maningkamot gyud taday. Kay baskog atong lawas, gitagaan tag grasya sa kalig-on sa lawas, maningkamot taday. Sa ato nang gilihis ng akong mga personal nga kuan. Maningkamot ta dili ta magsalig. Unya kana atong pangayoon kung importante manggali maura na. Unya ato pong hatagan og value, pahalagahan po nato ng kwartang gipadala, hinatag, di nato abusaran. Daghan magutang lesson nga makuha aning akong topic karong adlaw ba? Oo. Edril Alzian, Ian, Toniaco Torres. Daghan man tang lesson nga ma-learn sa kinabuhi. Ana mga butanga. Ang ato lang gyud. Kadaghan ko nang gibalik-balik na ko. Dili lang yun tamang hilabot sa kinabuhi sa uban. Labi na, miskag nakailata no, miskag nakailata. Ilabi na yun kung wala ka nakaila. Kaya ang kinabuhi, balos-balos rabagyod, balos-balos rabagyod. Oy, 130 ng bayad o si Pina, Gcash na, kay pang Red Doors, kay dili pa na makonvert ng star sa katapusan pa ta makainog Red Doors, ana. Kamusad no, mga waysad mo kay isang tanan. Ay bibats daghan na sila madam mga bagag. Mga bagag nawong ako baga man kog nawong, baga kog nawong. Baga pagay kog ngabil kung kinsa man mas baga pa jud kog ngabil. Pero di lang jud ko manghilabot sa kinabuhi sa uban. Kay ngano gabaan man gyud ta ana. Gabaan ta. Sa dili mo tuo gaba, walay problema. Ako mo tuo jud ko gaba. Naagoy gaba, mo abot go na sa inyong kinabuhi. Focus your goal. Mo gud unta na dapat. Focus your goal. Kay para ikaw ra po'y mabulahan. Kung saan po niyo pagka-asinso,
wala kay gimok-gimok, wala kay trabaho-trabaho, gasaligra ka, unya ligon kay kaglawas. Na may pa di ay gadaot na laman di ay ka. Vivian Pitcher, relax lang. Hi Madam Vivian, Marjorie Andong Suarez, shout out Ma'am Eli, watching here at Daman, Saudi Arabia. Pahurot raman naglaway ng mga hilabtanon pero mas maayo kitay hilabtan kaysa kitay mang hilabot. Pasalamat siyang wala siya dool kay napa siya dool birahon ko ng palupyan tsugbilanan. Nagka-pandemic lang gani daghan na ang dili ka mamanarbaho kay mga tapulan man na silang dagko. Alangan unsa pa ilang girason nun, pandemic. Natag mga COVID na sila, mga tiurok na sila. Focus sa inyong kinabuhi dili magsalig sa uban, mao na diha. Gaba dili ra magsaba, di magud magsaba na. Mukha dito magbitay ng itlog ana, basta mangingon ana nga klasis tawo. Madyo na dams, naanad o naghigam og dawat kwarta. Mabalibaran ka usa, masuko na mingon nga og dawo pa it's RP Castro diya sa Badian, Cebu. Nandito ko, muangay ana mga tapulan. Ang angay sa dana mga tapulan, di tabangan. Oh, bahala na kung sa isulti nila, di na ang tabangan. Di na ang tabangan ng mga tapulan. Kaya mag-anad man na, kaya ka na uban dire, konsentidor man sa kaya uban dire. Pero mo po na, lahi-lahi man ta. Lahi-lahi man ta. Pero para na, kung di na may tabangan, para kabalo ng mugimok, magamit ng iyang kusog, magamit ng iyang energy sa lawas. Hanggang sayang-sayang lamang siyang galakaw-lakaw, aning kalibutan ng walay pulos na siya. Asa ka? Okay na, idoble na itong mga bulak dito. Ipabag-ani mo? Bagpabag, igbulak at mga gagmay. Sulo, tira para lamilang tawon. Mga pa mga gagmay, mga pugti-pugti. Mix-mix ra. Kay hawan kay uskabok, bulak ito ilang ibutang. Belia Hermoso, Negros Oriental. Di na fakultad Veles, ha? Ha? Katuato og ila. Ipakana og dagway ng usa di o kabalo. Okay naman itong entrance. Tanawa ka, kami diri mamatay na may panarbaw ikaw nang hilabot ra ka diya. Oh. So mauna siya day. Iinom ko lang ni Red Horse day kay day ang Red Horse nga mabugnawon. Pero kanya paning gabi kay mag-event pa man mi diri. Mary Diamond Grace nakwa Lods last pa shout out sa Bacolod Pril Gabino. Ang kasing-kasing ang pingi kabalo ka mas mamatay kag sayo kung di ni may pagawas ang imong problema. Oo, tinuod maguna na magunas giingon sa mga doktor o sa mga psychologist nga kung gapigot ng imong kasing-kasing gaguol ka kay ipagawas. Asa man ako ipagawas, arin ako ipagawas para kamo sa diya mga alahig mo tanan. Naoban madam, naanad sige pangayo og mabalibaran ka sa imong kang dalo manggod pod ang uban pero mo gani ginaingon nga di magpareho. Queen Barot, Sales Cubs. Watching sa Mulagan, El Salvador, Misamis Oriental, Mere. Nakwa. Katuling wala tay ligo dayo eh. JC Rosel. Panalanginan bayadjog ka sa kahitasan ma'am ipkogihan ka from Naga City. Siyempre, lihok tawo kay tabangan ka Nikki Santisteban diya sa England. Maayong hapon. Abing Oms. Oh. Tabangan mangyog ka. Mutabang manggalita makita ta sa mga tawo nga naning kamot. Alam mo tabang taan nga pahayon-hayon ra diha. Galakaw-lakaw, murarag siging ga-shopping. O, kahayahay sa kinabuhi. Nagaliuban mga pungkol, mga buta, mga disable, pero naning kamot. Kanina hinuong mga kumpletog lawas, muna hinuong mga dunyog-dunya. May naong tagipang pulihan mo ka muna rin nga piang dihag na nga pungkol. Di man ta mag-ampo, pero kay ug inana po laman ang mga batasang, mga tapulan kay, ay, nakoday. Di good ambot day may pay baka kay makatabang pa inigkahalin kana nanagko na lamang ng mga tiyag mga boyog nanagko naman ang mga lawas wa ay pulos mga makasakit og palupyan chok ay remog kabalag ka ngano magasigog yaw-yaw kay pagawas man go na ingon mago ng doktor kinahanglang magawsan ka
magawsan ang imong mga toxic. Kay kanino stress mga toxins man sa lawas. Pag di ka magawsan, ikaw lang gihapon. Paloma Tagalog. Daghan kaayo dia madam nga mga pretend kwartahan puno day utang. Ay kaila ko memorize nako tanan nga ano mang dili naman ko listahan gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Unsay ma-advise mo madam na dako og utang unya labong og tindahan unya mangutang pa jud otro wala pagali ka bayad sa utang di ay na pa utang ang usob. Nganong pautangon pa man nimo og usob nga ikaw ra migiilad ana giuwat man ka ana kay magpailad kasala na nimo na. I-deletable na mayor ngano high blood ko i-delete kayo ni hubas na ang red horse sa akong lawas mauna ni. Nainggit na nimo. Kay kugihan man gyud ka Gabriel Sophia. Ngano ako may kainggitan? Na atong naong galing di kay kabaryag us kahiwang kalabasa. Nganong kita pamanggoy kainggitan? Agoy kulag seminar sa DSWD. Alkisola tata shout out kanimo. Oh, kulag seminar sa DSWD. Ding kabel kitang mga pasensyoso madam kuyaw og mapuno langkat yun ang aping sa puwerta. Shout out from Malay-Balay Bukidnon. Oo, oy ding kabel. Ako manggihilomon ra mangyog ko. Di man ko tighilabot. Di sa amo galing lugar galiwa man sa ko'y kontrang hangin palangga man sa nako tanan miss kang pag musulod kog balay welcome man ko sa nga tanan kay dili ko tighatod og tabi di po ko manabi di po ko manghilabot kalipay nako nga moasenso ang usa ka tawo kay mo pud akong ganahang mahitabo sa akong kinabuhi wala pa lang karon gitugyan sa kahitasan pero nining kamot kung makabot nako ay sa na ay bugnaw pa diha atong dugangan ma'am. Wala na lagi na abing oms oy ara pag naa ng 120 i-release ang 120 kay tagay ni Ron oy Tanya ko Torres lami mang magawsan mao na giingon sa akong doktor nga kung gahuot imong dughan galain imong pamina wa ka nalipay sa mga panghitabo sa imong kinabuhi wala kay kasuginlan pangitag paagi nga magawsan ka so mao na ni Ron para magawsan ko akong itabi ninyo ang mga kasakit nga naa sa akong dughan. Stop muna ako sa utang mintras mao anak man ako bago na po ko naka-impas tay. Yoli Lasola Dales Jonet Pagmonoha Terence Candelario from Surigao del Sur. Naman sa ko'y utang dako man sa ko kog utang oy di man sa ko manglimod oy. Dako sad kog utang. Himayad lang po mo nang sikong karilon. Oh, di ka kabalong mabayad ambot nimo. Tas di sa kagrasyahan, uy. Kung hingutang ka kaayo, di ka kabalo mo bayad, kani mo giutangan, sisa nang gaampo nga magkalisod ka. Nakanos amang ka magrasyahan, ana. Paloma Tagalog. Basta gali mangutang ka, di ka kabalo mo bayad, expect gyud nga kanang tawo nga imong giutangan og wa nimo gibayran nga imong gipaguol imong gipa-stress imong gitagaag kasakit sa kinabuhi manday haruhay ang kinabuhi nagampo sad na siya nga dili ka mo asenso. Paabot lang ma'am on the way na atong mga sakop diya tapo ka na. Di lang ko mo salig nimo abing salig ayaw laom. Pa shout out taga Mag-Abaw Calvin Amoso. Waswasi og red horse ma'am. Wala pa kay takasugod diri pa waswas na mo Terence. Be ilugwa ko na inyong mga donation diha mo po ng inyong kuanan. Lahi ang utang, lahi po ang hiram. Maura na madam. Ang hulam og utang maura na. Madam Imalin. Lahi ang utang, lahi po ng hiram. Kaya ang hiram Tagalog man na. Ang utang Bisaya man na, maura man na ibo ti pasabot ana. Kwarta man na. Ang di ta magkasinabot ka na di ta bayran. Madam, abnormal na ang taong walang utang. Ay, oo. Mangutang gyud ta. Kay to tell you, na mga butang nga kinahanglang utangan nato para makatabang nato mga mudato ta mo asenso ta, makapalitag mga butang nga motabang nato para maharoy atong kinabuhi, mugaan atong kinabuhi. Pero bayre ipagamit na sila og vibrator aron mo gawas. Mamel, kung way lalaki, anong vibrator man imong topic diha nga toxins and stressors in life man atong pagawson para mo balik ang imong sigla og kalipay na nabuang nagyuning kalakihan ni. Anong naabot man in taong kag vibrator. Jenebe Baroro, Paklaw na Iskabarte. Gcash lang Ma'am Ail. Nahadlo ko nimo abing miskag tag-iya kag DCCO kay masig paghatag niya ako sa numero niya. Walay mo sulod, masakitan ra ko. Ako gong paninglas Jenny Ombion.
Yayo Aquino Pueblos, mayong hapon. Paminaw Jud, Madi, Iloy Hulit, Princess T. Inom sa tagtubig dahil kay murag na dehydrate ko dahil. Manang ayaw na mo katingala kanang mga hilabtanon o mga hingutang og naay mga pinasagad sa kinabuhi gud mo asenso. Ako gunang balik-balik ko ngano silang dili mo asenso. Kay ang tawo nga imong gihilabtan, gipasakitan, kada adlaw sa iyang kinabuhi nagampo gyud pod na nga matabla mong duha. Magkalisod ka, magkaingon-ingon ka, uban gali magampo gay nga mamatay ka. Oh, realidad man go na out of anger. Lilwin Paragoya, Rabia Jacob. O Genevieve Baroro Escobar. Tinood man na out of our anger, tawo human as we are, di god nato malikayan nga mugawa agud sa atong dila og dautan ang mga pulong ang mugawas. Na ayaw ipautang kay kapoy dugay bayad tang 5 years bayran na buang na. May papalit nag 5 years tando ay Claudine Coizon, Lisa Pudan, Terence Candelario, balaan makag-apelyido do, Candelario magud pang Bagyo mana. Dixmari Sido Yocord, Janelle Dagoy dia sa Ormoc. Ariel Padrikil, advice sa akong katrabaho nga sip-sip, unsay dapat buhaton. Ay ipa one-on-one na sa kuan HR. Oo, ipa one-on-one na sa HR kung na mga sip-sip nga tawo. Ipa-validate. Sayon ra man gyud na. Kaya ang tao nga sip-sip, mutog ana dito, mag-report. For example, na delayed ka, na-accomplish, or na kay nasipyat, mo umang gunay kalagmitan sa mga sip-sip, ila nang isig tonol dito sa higher management para questionon ka, humandi sila ganahan, ma-disappoint sila kay gi-hire ka, gisweldoan ka, pero dili ka effective sa imong assignment nga trabaho, mo na makaingon grounds nga matangtan ka. Pero if you know what you're doing, and if you have enough, insakto ang imong gibuhat o wala kay sayop, you can fight for it. Ayaw kahadlok ka ng mga sip-sip. Kera Vanas and Melbourne. Isabel Sagang ang nami. Happy birthday ni mo Yayo Pueblos. Madi Princess, daghan jod matamaan. Mga langkat jod ang mga lamang loob. Oo. Kabalo ka, arisgado ka. Kay kaning mga hilabtanon, arisgado sad na sila. Kung paloya-loya ka, dili ka mo sokol, madatugan ra ka. Mahitabo, mapalayas ka sa trabaho, nabulahan siya. Kung insakto ka, naakay record sa imong binuhatan, naakay insakto nga track record sa imong tinarbahoan, walay angay nga kahadlokan. Sa imong kahadlokan man, sip-sip, ako ana, nawungon ako, unsa may mamahimo nimong alas para makalingkawas ka. Di gahanay og credentials. Tubag kung tubag, pero kung pabotol-botol ka, patanga-tanga ka, dili ka kabalong mo sokol, sugot ra kag biay-biayon, sugod ra kag yatak-yatakan, ay sala na sa dana ni mo day. May pay mo una na lamang kag resign og undang og trabaho mang inana pud mo batasan. Elizabeth Lee, Antonia Villapane, Nelia Robio, Christine Gabs. Kay wa gyud mayatakan nga tawo kung musokol. Basta na lang sa katunod unya gabuhat sa insakto. Ngano man nga labanay man ang kinabuhi. Jonet, Ma'am Ellis, anong dapat kong gawin sa asawa ko? Ayaw maniwala sa sinasabi ko na yung pera namin napunta sa puhunan sa maliit na negosyo namin. Pininiwalaan niya yung winaldas. Kana day, the trust, lisod na siya. Basta na kinabuhat sa una. Yung pagkahuman, nausban pa ron. Sumao na din siya musalig. Pero kana di na ko na matugkad, kaya di na ko na makita. Di na ko masubay na. Unless kung masubay na ako, makita na ako. Maingon ko, I will give you the final verdict of your problem. Pero di man ako na makita, day. Ano mang hilabot man sad ko, ana. Wata kabalog kung sa eksperyensya sa imong bana diha ni mo, Jonet, pagmanuha. Kay kabalo ka ang tawo magduda raguna kung aduna na kay sala nga nabuhat prior to that incident. Pero kung wala lang lisod magduda ang tawo, buang man siyang magduda siya wala kay binuhatan. Pero kung nakasipyat kag kausa, lisod na gud kag saligan sa ikaduha.
Jorlen Morcelios. Trojo na madam. Bunalanay taman ginawa. Tinuod na Lisel. Miss kag-asa ka private sector. Labi na ning sa public. Manginabuhi ka diha na. Birahanay nagtikod. Kung di ka kabalong mapatid, patay ka. Bilin kas kanal. As unar kang ang wago kay Asenso. Rica Belen, Jorlen Marcelos. Mads. Ihikot ng mga asawang labag kasilosa. Silos-silos. Nya umahuman. Kitoy-kitoyon. Mobilang kadapod gihapon. Alingasa. Kanang silos-silos. Pakuan na paduding-duding rana. Kanang pangayoon. Walay asawang magsilos kung sigihan ni mong hatag o kwarta. Basta hindi po kating hatag o kwarta. Manang magsigsilos-silos ni mong asawa. So kung oy ayaw padaog. Ay 6 jud ni mo evidence i-report na samok. Bada hilap. Na di Bades mo recall and Bernaldez. Jen Querly. Ray Cabilan, shout out kanimo day. Og sa tanang mga star senders, thank you so much for sharing your stars. Nataklob na nabuang na nag-inom na kung naitaklob. Jen Querly dia sa Germany, Caravans. John Tim from Surigao, surfing capital of the Philippine Island. Agay. Gikuan naman ko dayo gi. Tawag anang gi. Ay nade ko'y pasalamatan di ay. Nalimot ko sa pangalan ni hatag og 2,000. Gikan sa gawas viewers sa mga friends nga na friend po nako last time sa jamming namo sa banda. Nihatag siya 2,000. Salamat kay Madam pang advance birthday regalo niya nako. Salamat kay Madam. Nalimot lang ko sa pangalan. Salamat day Marvin sa pagtunol Marvin. Ato ni aging adlaw karon pa ko nakalandong kay baling bisihan ako day. Taga-asa day kadapit Mads, taga Negros, Jerlo Abalye. So, muna mga ato makatunan karong adlaw, daghan tag makatunan karong adlaw. Michelle Arabor, Ma'am Eli, onsa may tawag anang mga tawo nga muli kay bisag wala kay gibuhat nga daotan. Anak kasala na nimo day. Mamang maglikay ng tawo kung wala siya nabuhat dihan nimo. Naglikay na kay nakasala man gyud. Maunang mulikay. Unsa may imong rason nga pwede ra man kag musmail dagwa kay daotang buhatan di ba Chad Moses alanano? Unsa imong ika-advise Ma'am Eli sa mga tawong kusog mangutang tas tingin sabihin di naman tatakasan. Di tatakasan pero matagal kang babayaran. Muna gitawag og paabot na lamang ta kay ni masyag di tatakasan. Oo. Pero kay mubayad siya pero wata kabalog kanus apod mo punay makapuot diha Madam Edilia Villamor. Edilita Villamayor. Mao po na diha kay saad-saad katapusan nas kalibutan. Wagoy na tonol mes kag data na lang. So kuyaw po na siya kay mo po na mga tawong very strategic mga Brighton. Atubangon rago kanila sa walay kahadlok. Kaya ang ilang rason mubayad mapod pero dili lang gyud karon. Mo po na atong handomon kung kanus apod na nabuang na gyud. Ato balikan ang guard Ma'am Eli ulahin na kanako Chad ga-date na mi Rara Grace Manakap. Madam El Sali po sa Miss Q&A for sure mananalo. Dili ko mag-apil-apil na day. Magbunlay ra ko din mangita ko kwarta. Aritas panginabuhi nga for life. Aboy apil-apil ka ana. Kinahanglan kag dako nga kwarta. Nya may masalang dayon ka sa kadaghang nang apil. Tibuok Pilipinas. Nagwala kay parente dito sa Manila, asa man ka. Askalye na lamang ka magsulbod-sulbod. Sheila Jean Saldua. Malingaw ko Ma'am Eli, mas gikapoy man ko sa akong work Mads. Tapos gusto na nako maka-accelerate sa life. Unsa imong ma-advise? Kung ganahan kang maka-accelerate sa imuhang nga life, na taya og sweltres, taya og luto. O pangita kag dako-dako nga sweldo. Maura man guna para mo asenso. Kay mainana ra pod nya gamay ra kag sweldo, magaong-ong jud kadi hangtod sa kahangturam. Bagtog ra wala na ni duty, wala na ni duty kay dako siya igo. Sa di orasahon gamay tis mic tis naman. Madam, please greet
the Siquijor Province. Birthday greetings to October months. Arabilia Larod, Joby Kaling Andam, Grace Gayas Kaling. Shout out from Jan Quarley. Dave Ramos. Practice naman lagi rog unsa oy mo to nakusulod kay magsugod na tingali. Pero wala pa man po inikuan nga mga tawag ani bisitang ni sulod. Mag-ilis ko rong taod-taod ka kay mag-MC ani day. Idol ka nang dili ka tinggan sa imong relatives unsay may ka-advise. Ay walay tinggan ay oy. Ngano man pud walay tinggan ay hangtod sa kahangturan. Jerlyn Marcelius. Kay mutingog kag di siya mutingog mag-unsa man mong duha, mag-amanganay mo. Rina Solamilio wa may luto dres virtres man madam mag-antos na lang. Mamang kang magproblema rin na nga pwede ra magpataya diri sa Pilipinas, kubrahon na ni minig uli. Wala kay guesting diri sa Jinsan. Wala man tawo makuha nako. Kuha naman ko kanang retired general naman ko ana. Nag-ilis ko kay ngarag akong nawong abi pa lang ng kliyente nga kita kabalog mamulbos. Sige na kay kuan ang sarsanan ni. Hapit na malas 4. Shout out na lang nilang abat. Rina Kurak. Unsay event ya madam? Kasal ni Day. Jen Querly. You're welcome madam. Hi madam, watching from Jeddah, Michelle Cabarles. Sa mauna siya nahala. Again, salamat sa mga star senders. Salamat sa ating mga viewers for staying. Thank you so much. Thank you so much. Ato Osbon kinintanan pakanaas lang niya. Wala ra tay kuan ani. Wala tay personal ato lang. Malingaw ta. Wanox Abrinica. Kiravans, madam unsay may kasulti sa tawag mo ingon nga wa siya nasuya o dili siya greedy pero her action speak otherwise. Wala tayo mabuhat ana. Batasan na niya. Ingon siyang wala siya nasuya. Madahag wala siya nasuya. Nakita man dagway nimo. Action speak louder than words. Jorlyn Marcelios. Unsay Gcash nimo madam? Ay naa. Unsa man mohatag kag pang Red Horse? Don't talk to your relatives kung no tidhanay. Bahala na pag minyo aron na ay bana mag-support. Lahi po ni iya. Salamat kaayo Gera Daliante. Guwapa ni mo Mads Amping. Mag-amping sa akong kagwapa. Kay muni kagwapang magdalag ka pobrehon. Kagwapang magdalag ka pobrehon. Grabe sad ka. Elizabeth Bordadorali. At least nakapagawas na ko sa akong kuan karon hinanaing. Okay na. Luag na akong fallopian tube. Nothing to worry about. Pero kapahoy ra ko dai kay gikapoy mig decorate. Laban na po ni. Bimbo Lowela Rica. Dam di ta padaog-daog bunalanay og palwa. Kanang tumoy sa palwa kay muwitik dai. Wag ka na ulo sa palwa para diretso gog hulagba to life. Ana. Ayaw alang-alanga ig ades buko-buko. Makatindog manggali sipyat ra na. Kaya ubol-ubol na lamang para loob diretso. Damsugot kog bunalanay og palwa dili ta paapidyo tinuod na lisel oy. Dapat isa kang Gabriela silang kauban anak biskwit ribisco. Please ko greet happy birthday Ma'am Eileen ni Miss Chinara Baktol sa Pondol Amlan. Justin Seed Paul Balaoro. Looking forward to collab in any event sir. Puhon mang lawas Justin. Kung napay ganahag kuha natog mawala, wala ra. Importante buhi ra ta. Naminaw sad ko kay basig magsugod na ako pukas gawas ra ba. Mingalingaw ra kapoy beta kog decorate dai. Nya pahuwat ta diri sa likod. Namurag na may mga bisita unsa man eh. Inabot ng mga auto dai.
Birthday po ni mo, madam. October 17 pa, madam. Layo-layo pa. Nang tigom ta mintras na apay time. Nang kagod ta mas ginhawa. Hi, nice to meet you from San Francisco. You are my dose of laughter. Portia Pina, thank you, madam, for the dose of laughter that you have. Gera Delante from Tudela, Misamis Occidental. Ko, madam. Salamat kay Day. Mag-makeup na dagbay ko, Day, kay. Rica Belen. Ay banda di ay banda. Shout out ko ni Lola Auring, Ma'am Eli. Gikan kang Rica Belen. Madam, continue pa ba tong inyong charity sa mga eskwelahan? Wala na to, madam, pero wala to regular. Kay sponsorship based man to. Pero mabalik to by December. Portia Pina, salamat sa 99 stars, madam. Advance happy birthday. Salamat, Madam Jean. By December naman may kuan pakaon sa mga bata, pero depende pa na kung ma-recall ba na mo ang mga sponsors yearly. Man na may yearly sponsors para sa among event. Ay banda di ang niabot. Nya pag panghipos na po day. Kapoy na kinipalupyan. Siyop ka na pag set up na paghipos may pinakakapoy. Ay, bayut. Saon na lang ning atong palupyan. Siyop. O di ta mag-imok. Pass mo po na itong mga bitok. Ito apay gatutoy. Ito apay gatango. Last day pas akong rigla karon. Naghanap ko problema dayon. Elizabeth Lee. Hey, Suriat Che de la Cruz. Hello, madam. Good luck sa imong event. Advance happy birthday. Makalingaw ka, madam. Always watching. Jenebit Manalo. Di nakuyawan ko mo end na tako. Kaya nakuyawan ko kanina about car. Mga banda dahil mag-set up pa maguna sila. That's why you go away. I know. Ngilo na kayo na itong lawas dahil. Marites Gadingan. Shout out sa Malo. Shout out. Yun ako masigig. Hindi na ako masigyaw-yaw kaya mag-MC pa ako. Sa usob na po kaya nahurot na akong energy. Magpagwapas ako kay Abi pa lang. Di tagwapa. Which is true. Akong una hogdok-dok, akong nawong para dali. Mas wala mo kay stand sa cellphone day maunang. Oy, magwapa ko ron tanawa ko. Agay. Sarap akong t-shirt. Oy. Ano nabuang. Faye Parlor. Wa mandagoy na dala akong t-shirt. Kaya wala gyud di ay. Ay ka. Sorry, akong t-shirt karon. Agoy. Ang luag pag yun kaayog liog na nabuang nas mother. Di mao ang nadala. Brief man wagi padala ang kalaki. Ay, dili ako. Hi, Madam Mary Ann Wang, diha sa Korea. Hello, Madam. Dili ako magkuan oy mag-t-shirt. Diretso ako polo. Ngano di ay. Kilabot dai sila na ako maghubo ko diri. Dugay-dugay ta wala palit. Si palitang ni palit nimo. Pahilot, Madam, kay daghan manghililot diha. Diri sa Germany baling mahala. Are ako ang boyfriend akong pahiloto na ako post na mo dawat maghihapon siya kwarta para mausar ang bayad. Diba? Wala ko robot aning kalaki. Magwapa lagi ko ron. Trust me in the process of beautifying myself. Florencia.
Melanie. Kinahanglan. Ay, baho kang anoos basta gi kang mag-decorate. Ano, madam? Wala ni panghimasa diretso na ni. Pag abot sa kliyente, gwapa ta. Abi pa lang. Marites Gadigan, shoutout Maribel Bon, si Maricho Gadigan Pramalo. Day asa di ay dapit inyo haday, unsa may nasa likod nimo day, naaman nindot nga balay, di na balay day. Ayog pataka di day, di na balay. Kuana day. Reception area. Nabuang na. Asra agay. Sus ko day, an-an. Yang itatag kwarta day, sao na lang. Malata na kay dunot na ni atong nawong. Lagom kaay kay init kaayo pero magwapa na day, dili. Abi pa lang. Di ba? Puti na kay kung buna automatic. Muna ginaingon. Puting nawong lagom og liog. Sab di ra good. Oy, kamo sa mga judgmental kaayo mo. Mong mga palupyan shoot. Na kinabuhi sa bayot day. Di, ihanag-hanag na dayon. Oh, Maria Florenda Mendoza. Kinahanglan gwapa alangan, syempre. Bahalag bukad tag ilong basta gwapa. Bukad na tag ilong di pa tag gwapa. Five layers ni day lapas di ko mo gwapa. Pero wala na akong nawong gulang na kaayo. Kabalo ka sa makapagulang ka ng sitag bulad og init. Oh, magulang ka day. Sig bulad og init. May insaktong vitamins. Diba? Ato po api atong liog day kay murtag naputol aning kalag. Hi, Madam Mel. Sapok na po ang munggos. I miss you, Dam. Sapok na po ang munggos. Tanawa. Ingnan tamong mugwapa ko. In a minute, in a second, in the you know, with the whatever. Diba? Puti na ko kaysa nga tanan. Mura na kog nagmulto. Suki Fernandez dyan. O di ba na sobra ang kaputi mo na kog multo day? Oh. Ala ka diya. Basta ako diri mo na kog multo. Hi Melagring, shout out diri sa Iran, amping kanunay Madam Jessica pada pagamping dia sa mga palupin. Madam, mura kag white lady. Muna ganaan sa kliyente ka na mura kag white lady o di ba? Ging nanta mo. Adin Apolinaria. Madam, mura na ka white lady. Sag dira good. Asa man ka, white lady, black lady. Ala na. Ala na ko sa lisulti. Basta kay gwapa ko diri. No matter what they say. Lipstick, kan pag ako nagpagkapula day.
Maka Hi Madam De La Cruz. Bah, nangadabok na wala akong sponge dahil mga tulo na akong iba na mura nag-biskuit. Shout out kang Pastor Neil Gadigan from Malo Shaton. Ruby! Day Ruby, kalas na ba kayo ni akang ngabil o lipstick day? Madam, unsa ngalan sa imong pulbos? Cocorio Orange Blush. Meron akong makeup dili ko hilig ana gamit. Daily kay samok lang sa aking aping. Ay, wag gamitin day. Ibigay mo na lang day pag hindi mo gamitin day. May changes, gikaon ramas akong nawong ang foundation. Pero mo normalize na siya. Kulang ka og tulog day kay nagpula lagi imong mata. Anong nahibalo ka, Jimsy, nga wala ko'y tulog? Buot-buot lagi ka day. Dili ka mag-istorya day, wala ka kabalo day. Kaysa may dili makabalo ka kanang mata, mas magpula na or magyelo kung stress ka kaayo. Kaysa may dili mas stress anang sayo kay may nanggikan kay mag-decorate me. Ikaw Jimsy ha kung maka-judge ka nako, mura kag perfect. Mura kag lig-on og palupian chob. Ngano makaingon ka nga wala ko tulog-tulog, natulog kog sayo dahil kay sayo kay may gamata, alas 6:30 pa gasugod na mig trabaho kay kasal ni among trabaho nya ingna kung wala ko tulog. Buot-buot kas imong kinabuhi, mag-advise po kag tulog pag may time. Lagot ko ana ina ng mga tawo, kuan kaayo ba? O makapanulti murabag nakamemorize sa imong kinabuhi. Di ikaw kung napatrabaho na ko alas 3 na ron, gikag alas 6:30 Unya tanawon tag imong matang di ba magpula. Pula magay nang matang isda nga ibutang das cooler bugnaw pa ka isa nga tanan, kami pa ka na nagtrabaho me. Pag hinay-hinay nimong baba dahil kay ingit kas akong kalupyan siguro maglagot ko anang imong anak. Ilis ako kasunis. Ay ko skillet kay makita antas mga pariner. Okay. O, di ba nakakasulis na ko? Say jokes lang. Imelda, relax ra kay atong dili pwede. Dili pwede mag-relax diri Imelda. Sige na lang tag kani mga viewers nato, sige na lang tag hatagag sala. Nga di ta mo sukol, makaingon po lamang tinuod. Nga wa tay tulog-tulog, nabuang man ni. Kabalo ka kanang katulog re atong puhunan para mobalik ng energy atong lawas. Magbuot-buot mo diha. Tulog-tulog din pag may time kay wa kay tulog-tulog. Buot man ka. Diba lang paraguya. Buot-buot man kag mo diha. Di lagi may mamahuway kay wa may mga kwarta niya tulog-tulog pa. O mga tulog me, di wa may kwarta muhatag ka namo. Muhatag ka maglagot ko mag bunalam ti kaurog kuan. Supay dunot na niya akong sapatos. Imaho patang tinughong aning lakawa. Himasa. Di kibang himasa. Kaya manghimasa ta. Mapas. Gloria Gare Garma. Nung dili ka magpasagag istorya. Day kay may nang na-okay ni akong gibati. Dugang-dugang ka diha. Laitan ko ng palupian tube ni mo. Veronica Arabigan. Amang di ko masuko nga magagama-gama mag-istorya. Tulog din pag may time. Wow. Ikaw gana kakatulog kay wa kay trabaho sa inyo pagbugag katulog diha.
Kami kay mga trabahante mi day. Every time and every moment is very precious to us. Because we need money for our daily living. Kaluwanga. Kita man ang kukuha ng nangatangtang na nagsigig butang og tamtax og pins na. Inyo kung inong katulog, lalaitan ko ng mga palupyan tube ninyo ron. Manday, na-relax na ko kagani ha. Inyo na po kong gipaisog ha. Lagot ko. Ayaw ko kuanakin sa tong ni comment diha. Sulod sa nato kay mawala na itong sa nila si Spartan. Di na Yes, nakahulang kuno mo upuan kining daspan wala. Katong bayi nga ga-green. atong bayle. Katong caretaker katura wala may kahulag daspan. Ang unsa di ay Pangita atong may tumbay ko diyan. wala may nakahulang usaw man namo yung daspan nga green. Na magpahumot taday kay makainom sila. Pag akong pahumot asa na di ko. Nabuang no. Wala ko'y pahumot ala. Wala man ni maho day ko aning ko ano. OMG. Wala ko'y pahumot. Iba na purman akong tao. Wapa na po balik. Marites, Sherry Bagay, Flor Garcia, Ma'am Eli, lipay ka ikunin mo. Makita, makawala ka sa stress. Relax, madam, mabughat ka. Bughat pa, uy. Nung mabughat ko na, baday ko'y ubari. Mangkantay sila happy birthday. Mamanugo man ka nako. Wila. Ha, mamanugo man ka nako. Kamu no, nanganad na mo. Kung unsa na lang inyong gana, ipabuhat, tabuhat ninyo. Agay hapdusa. Nabuang na. Na, di apoy wilang. Kantay sila happy birthday. Sugo-sugo man ka nako. Gaswildo ka nako. Sugo-sugo ka nako kung sa akong buhaton. Pag ingon na day, nanganad na mo sa inyong mga batasan. Kapoy na ko aning kinabuhian ni. Sugo-sugo ha. Gaswildo mo na akong manugo mo na ako. Amo tamo. Madam ingon ana. Ingon ko ana sa una mag-ili sa likod sa stage. Mao man oy kay dili man kinahanglan. Kauban mong Marjo dili. Nasibig kauban ni Marjo. Ako man ka manugo na ako. Hala ka maldita ka mang. Mamang manugo ka na ako. Nakapatutoy ka na ako, manugo ka na ako. Pakantaha happy birthday, gikapoy na ako diri manugo pakantaha happy birthday. Ay kung kuan na day. Natingal na mag-caretaker dito. Lantaw pa mo. Tingala siya ganun gayaw-yaw ko diri. Nabuang nila ko ng bayuta. Gahiki jug. At katawa dia Madam Jane panghatag dia pang Red Horse. Nilili tong babae kay. Nilili tong babae wila kay na siya nabuang na dagon ng bayuta ni kay. Gayaw-yaw ako ra usa. Saba dia dawa ka balong 100 kabuk ni akong kayo kauban sila ron sa Kamiga na yoyots. Nga kauban sila dai Joan kauban dai dayon mi. Kukuan ka kay sangoton nun. Naragi kay gamay na hibalan imo dai kung link ano imo mga little knowledgeable. Amber mo ay, day, ay kog ing nang relax, day. Amo no nanganan dago na inya mga palupyan tube na. Salig mo palangga tamo. Huwa po niya akong ilok day umo pugkuan. Ka istorya ni mong income to dam. Maugay nakaingon siya. Wala pa nawala imong rigla, wala pa day kay last di baya ron day dili mawala day yun. Gaapol-apol magud akong rigla mo nang kuyaw kay ni mawala. Asa di akong helmet di ay. Gikapoy lang si Madam Eli o gidugo. Maugon na day lahi man din ni mag last data day. And then angko pa shout out ko pasuyo sa ako. Man pasuyoon ko nimong shout out ra mang pasuyo kanang pasuyo diri sa panguyab man na. Nabuang man puno siya. Uy, Biniranda Pilandas angko talisay Ginoo salamat. Wala to kabalo live ka. Ingat palagi man.
Ni doon na yun siya. Ay, nako. Observation 101. Asa ang kaguran? Kay manghulam ko. Pa-shoutout watching from Consolation si Bibilya Valley. Niliili siya ni Dool na good siya day. Nabuang na dyan yung bayutan ni. Ni Dool na good siya. Nabuang ka diha. Kung magyaw-yaw-yaw-yaw wala ko kay istorya. Muni RH mang para bugwak ang imong dugo. Nya nang gabi eh. Minom ko ka botelya para last day maguno sa regla para mahurot na tanan. Oy. Malingaw jud ko nimo Sire Ellie. At least pag minum ready na ko di na ko pwede ko ano nila. Ay lay ka balaka kay solve ka na sa pang Pasko puhon. Nasa di mo promise Jingpin. Pag abot sa Pasko, wala di ay ito. Malungkot ang aking araw ng Pasko. Kapoy kay mangita racket, madam. Ako diri kapoy na ko niluto. Good for 1,000 packs. Ayaw reklamo. Reklamo ka, magali ka kay napakay racket. Di ta magreklamo ba sa akin nakadawat patagparta. Katawa ko ni madam diri sa Germany. Tingala ako mga anak. Hi to your sons and daughters. Meryl, Skitik, Isprikitik. Nam, ili, balik. Lagi ang silver. Ibalik lagi ang silver. Si silver, idna. Idna, kipasagod. Type. Feel na ako mga bisita na gyud ni. Kinahana ipagawas na ako kinakusgan nga shawl. Kami magdala og hila sa akong pagka-MC karon. Ayaw kalimti ang bring house para pamahaw. Nadili man ako ni Gonza, kliyente man ni Daywila. Og kuan ni siya Daywila tawag aning og adere okay ra kay ga-live ko. Ngita kog signal. Thank you, madam. Ini ang gulang po diya. Sige, pangitag asa yung daspan. Saan man ako ng daspan. Uy, nabuha. Asa ko yung daspan na kulo rin. Saan man ako ng daspan niya. Uy, madam. Daghan lagi og watcher from Germany. Ambot anak nila. Uy, nga naman sila diha. Duran Sali, dili na maundang Madam Imurigla kay sikag pangisog bahala na gina oy. Importante gidugo pa. Meaning makaanak pa ko anig siyam. Ma'am Eli, pa shoutout sa akong anak. Anak sa ni si Gerwin Villarosa Jr. Ma'am, salamat. God bless. You always Earl Villarosa. Saman to eh. Sulbad gyud pamahaw mang. Na, may manghatag ni ron. Dahil daghana baya nalipay nimo na enjoy tungod sa imong paghatag ka namo og pakatawa. Mao lagi na oy. May tamang hatag pud mo pang Red Horse diya. No. Dustpan ambot na lang. Mao gani. Tulo ka buok caretaker diri sig pangita nako kay asko ng dustpan kay ako may gadiko rito sa man ako ng dustpan. Buwang ning kalakihan ni. Ija dyan 15 daghan pangitaon dustpan pa jud. Oo kay huga mo kay sa sulod kaganiha pero gilimpyuhan na mo. Ambot o nalimpyo ba po? Kaganiha wala ko naka-make up mo ram po katabang manggod po. Hey Sir Chit de la Cruz mo nang kinahala magpagwapa ko tapalit maalaan nga katabang day. Good luck ni mo unya, madam. God bless you always. Amping ka na Meryl, Cyrus, Kitix, Prikitik. Mura mga katabang kaganiha. Kaya naka-makeup. Kung naka-makeup na taday. Kaya maikog yung tawon mo. Mag-unsan ako ng dustpan. Kagwapa na nako. Napangitaan ko yung dustpan. Ngik. Mga alcohol ta kay parang. Nabili pag akong perfume sa sabaw kay ito. Ala ikaw may suspect sa dustpan. Nabuang lagi ni Madam Ruby. Uy. Mura kawatan akong nawong day. Paghilabo da rande. Okay, mga wrinkles na baya ko dai. Pag makasahod ko madam, makahatag jog ko sa imo ha. Kanus apa maka magsweldo oy. Moagi na dagang kayong bagyo. Kita binuang ra nang ako. Kamo kay kuan man pud sa mo sa imong palupian jud mga serious kay.
Amin ako kay murag akong ngalan mo si Igmincio na aning caretaker. Tumpagon ko ning building ron. Abi Singgon, Iluwa ang daspan Ma'am Ili ayaw tunla shout out ko diha sa Banabana family sa Tubtubon Sibulan. Daspan pamorgi kapoy nagani og gidugo mao. Ano po sa tanan daspan ko ipangita ninyo nako. Interesado an inyo daspan ako red horse. Kagwapa nimo mang dili daspan imong kaanyag unsa man ni lanot day lanot. Unsa man ni day wila lanot ni akong beauty. Te jeng jeng may hapon. Kami na ba kayo outfit oh. Marakog pa itong maestro nga wala ka sweldo duha ka kinsinas. Flor Garcia, Oracle Robski. Yung music dagway sa sulod. Ambot eh. Di na ako magdahom ana early layo pakiisangatan ng katapusan sa bulan. Naminyo na ko ang nagpariner nga 8 inches. Wala man say laban ni akong kuan. Dai lain baya ron ang panahon uso sakit pag amping baya tawon. Mao lagi day oy. Amping gud ani day kay di ta mag-amping day unsa ato pakaos pamilya day. Atong lugito ni atong kubal. GM Layan, ikaw jud akong stress reliever nganong pasanginlan man ko nimo. Diri usa ka sa imong followers. Mao ganahan jud ko mo tan-aw sa imong live shout out diri from Switzerland. Oy salamat. Nganong ako may imong pasanginlan JM sa imong stress. Gitagaan ba ikaw stress nga wala man. Nay nga unsa man ni silang hilabot ba da ko ninyo nga ako mahimong stress sa inyong kinabuhi. Abot na day ang mga bisita day. Abot ang mga bisita day. Alert, alert, alert. Thank you so much atong nanabot na giday. Ay mahuman kog sa what time is it? Hala sige mga day. Ingaw-lingaw ra tong ato ha. Sige kay naon nangabot na mga bisita na mga car. Sige. Salamat sa mga star senders again for sharing your blessings with Ma'am Ellie. Dayong see you around sa atong live ha. Ako Osborne kani ato mga kabuang lang yun ipakatawan lang niya pa enjoy lang ba. Para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Jasmine Princess, see you around. God bless everybody. Babuch ka.